kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, salamat ning higayon oportunidad amahan nga diin makatuon na pod mi sa imong nga pulong. Tabangi kami o Dios nga diin amo kining madungog og among maaplikar amahan sa matagos sa namo kag kinabuhi. Niining magkinabuhi kimi, niining danlog nga kalibutan. Salamat o Dios, padayon ka, magauban, magagiya sa matagos sa kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Padayon ta sa ato ang topical series karon nga bulan, mahitungod sa fruit of the Spirit or bunga sa balang Espiritu Santo. So now, ato nga passage na sa Galatia 5:22 ug 23, which mo niyang hisgot langkob sa kinatibuk-an sa fruit of the Holy Spirit. Ako pagbasahon, Galatia 5:22-23, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaobsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Ang Diyos na palangin ng daan sa mga pulong. So now, karon nga Domingo, maghisgot kita. Humana man ta sa gugma, din humana po ta sa
peace and joy or kalina og kalipay karon na nata sa pailob og kaluoy. Pailob og kaluoy or patience and kindness. Apan mag-focus ta karon about niining patience or kaning pailob tungod kay kining kaluoy medyo familiar kay nato, mahimot ang like magbuhat og mayong buhat ngadto sa laing tao, maluoy ta, natay compassion ina murag familiar kay nato. Apan ang kining pailob is medyo mao ning dili kayo klaro nato tungod kay ma-apply ni siya sa kadaghang mga butang ug mao na ang atong pagkahisgutan karon. So now, unsang pagkaunsa nining kalibutan na unsa man nato paglahutay sa kining mga problema, mga pagsulay, mga challenges sa kinabuhi nga adunay pailob, nga walay kasakit. So lisod kayo siya ug mao niya nga atong paghisgutan karon kung unsa ang pailob nga giisulti or naisulat according sa Biblia. So now mao ni ang challenge nini nga kalibutan na sa ato nga ipuy-an nga murag fast pace kayo ang kanang kalibutan karon, labi na karon nga panahon. So nagpuyo ta nga gusto nato nga ang mga butang nga ato ang gusto is naa dayon. Walay patience ba naa dayon. Mo nang natay fast food, gutom ka adto tag fast food, daghan kitag fast food. Kanang delivery dugay kay mabot, natay Grab, natay Maxim, natay bisan Shopee ug Lazada, dali ra kayo. At sunod adlaw deliver na to atong item. Dali na lang kayo siya, dinalian ng tanan. Paspas kayo mo nang challenge nga ato nga gipuy-an sa kalibutan og gusto ta kung unsa nga ato ang gusto nga mabutang is naa dayon. Kinsa may dili gusto na nindotan na naa dayon na ako'y gusto. Matik naa dayon. Gusto kay na nato og again, kung maghisgot ta og kaning mga problema, mga trials, nga challenges sa kinabuhi, unsa man nato nga paglahutay nini nga aduna tay pailob. Sa pagkatinuod is dili siya sayon. Lisod siya. Ug mao ni ang usa kalisod nga butang nga gitawag ta nga ato nga buhaton, ang magpailob. So now, ato ang sabton ug ato ang i-understand una ang kaning fruit or bunga sa Holy Spirit. So now, before ta mo dive nga further sa patience or sa kaning pailob, first atong i-understand ang kaning bunga sa Holy Spirit. So now, sa madyo'y pasabot niini. So now, the fruit of the Holy Spirit, ang bunga sa Espiritu, is mao na siya ang ebidensya sa buhat sa Dios sa ato nga kinabuhi. Mo nang ebidensya, meaning ebidensya makita ang buhat sa Dios sa ato nga kinabuhi. Giproduce na siya pinaagi sa balang Espiritu Santo nga naa sulod kanato. Dito ta Ginoong Jesucristo, midawat ta ni Ginoong Kristo, nakabaton ta og Holy Spirit sa atong kinabuhi, and then ang kanang Holy Spirit is mao na siya ni produce, ang balang Espiritu Santo mao na nag-produce nga nag-reflect ingon nga ebidensya sa buhat ni Ginoong Jesucristo. So now, pinaagi na sa pagduol nato ni Ginoong Jesucristo, closer motubo kinahinay diha sa Ginoo. And then atong iputang atong salve, i-open ang atong kaugalingon. Manon dira magapanlihok padayon magtudlo ang Ginoo, magapanto nato og natay mga kasaypanan, challenge sa ato nga kinabuhi. Pinaagi na motubo ta. So now, ang bunga sa Espiritu mao na ang buhat sa Dios, diri nato pinaagi sa balaang Espiritu Santo. So dili na siya achievement, dili na siya kinahanglan nga ato ang i-achieve, ato ang kabuoton, kundili ako ning klaruhon, dili na siya ato ang kabuoton i-achieve, kundili ato anang i-receive pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Pinaagi usab sa pagtubo nato sa Ginoong
diha sa pagsunod ni Ginoong Kristo, diha sa mga pag-ampo, sa pag-fellowship, sa pagbasa sa pulong sa pagbasa sa Biblia, basically sa paglakaw, pagsunod, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug mahimo ta nga mosalig, mo yield diha sa balaang Espiritu Santo. Mao nang maibol ta nga mo surrender sa ato mga pangandoy, mo surrender sa ato ang kinabuhi, ato mga tinguha, ato mga plano. Surrender diha sa Ginoo tungod kay nasayod ta nga nagpadayon siya og panlihok sa matagusan nato og kinabuhi. O kana nga karakter nga gi-shape nato is mao na siya ang nag-reflect usab sa karakter gi-model ni Ginoong Kristo. So now, pailob or patience giawhag ta matag usa. Ingon siya nga bunga sa Espiritu. Now, sa ato nga passage diha sa Galatia 2, ato makita, mabasa, daghan siya og klase-klase. Pero ang gibutang da fruit, meaning bunga, dili siya fruits, bunga. So naguna ang love. Ang sakto nga gibutang nato, ang sakto nga pag-dissect is ang bunga o salang love, kaning gugma, nga naman ni sunod kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy. O ang saktong pag-dissect kana gugma o sa radyod ang bunga sa balang Espiritu Santo. Ang gugma. Ding kalipay, kalinaw is mao nang gugma sa kalipay, gugma sa kalinaw, gugma sa pagpailob, gugma sa kaluoy, gugma sa kaayo. Inana tungod sa gugma o sara ang bunga sa balang Espiritu Santo, and then it reflects sa model sa karakter nga gi-model ni Ginoong Kristo. So now, una nga atong pagisgutan, una nga butang ato ang sayran mahitungod nining pagpailob or kaning pailob. Ang kaning patience is dili lang siya nagpaabot, kundi mag-rely usab kita diha sa plano sa Ginoo o sa kanang perfect timing sa Ginoo. Again, ang pagpailob dili lang siya ang magpaabot lang ta, kundi nag-rely usab ta sa Ginoo. So now, og ato ning sabton ay go deeper na to ang kaning patience according sa Biblia. Ang patience dili lang kay sa pagpaabot. And sometimes mao nang mosulod sa ato ang unahuna nga patience lang, paabot lang, pailob lang, wait ana lang, wait. Mao na ang Muslim nga mosulod sa ato ang unahuna kung magpailob apan duha siya kabutang, dili lang kay nagpaabot ka, kundi salig sad ta diha sa Ginoo. So mura siya twofold ang kaning patience. Mahimo sad tag makakat-on usab ta nga atong ibutang ang ato ang pagsalig diha sa Ginoo, iyahang plano, iyahang nga timing diri sa ato nga kinabuhi. Dili lang kay simple nagpaabot Diya gingon diya sa Ecclesiastes 7:8, mas paayo pa kung matapos ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailob mas maayo kaysa garbo. See, ato ang nakita nga sa dihang magpailob ta, magpaabot ta, kung adunay mga problema pagsulay sa ato ang kinabuhi, dili lang kay magpaabot ta nga kanus mahuman ni problema, kundi ato apong gisayran nga kining mga problema nga akong nasinati, ako po ning isalig diha sa Ginoo. Ako po ning i-cast diha sa Ginoo. Nahimo pud tag makakat-on nga mosalig sa plano sa Ginoo, sa iyahang timing sa ato ang kinabuhi. Mag-rely ta diha sa Ginoo tungod kay mao na ang reality sa kalibutan, mao na ang reality sa ato ang kinabuhi. Mao nang moingon ta nga Ginoo, ako mga plano nagpaabot sa akong mga plano, pero ako ning ihatag diha kanimo, ako ning isalig diha kanimo. Ako mga plano, Jeremiah 29:11, og bisan pa Ginoo sa akong tibok ang kinabuhi, ako ning surrender diha nimo. Wala ko masayod sa ugma, mo nang ako ning isalig diha kanimo. Fully kinatibuk-an tungod kay nagsalig ko sa imong nga saad, sa imong nga perfect nga plan sa ako nga kinabuhi. Magaingon ta ana sa atong kagalingon. Dili lang kay nagpaabot ta,
ang pagpailob kundi nagsalig usab kita. Nakaton kita sa pagsalig diha sa Ginoo. The more nga nagpaabot ta, the more nga mosalig usab ta diha sa Ginoo. Ikaduha, ang pagpailob is nag-require siya og active nga participation. Meaning ikaw ug ako involved. Dili lang kay magpaabot ta, maglingkod lang, pailob lang ta. Kundi involved ta, na active participation. Both pasabot, it takes practice. Kita sa ato ang kinabuhi. Dili siya lumalabay lang nga murag waste nga time ba nga nagpaabot lang, spare time nagpaabot, kundi na siya active nga participation. In which mo na nga ito nga pilion adlaw-adlaw. Maybe na yung mga sunod nga mga adlaw nga dili kayo tanindot og kaning pag-participate or pag-practice nini nga pagpailob, in which makakaton ta nga sunod adlaw mao niya nga ako ang nasinati, dili na nako buhaton, mao niya nga ako mga buhaton para ako aning mabuhat, malampasan, magaan-gaan na kinana. So now, need siya og active nga participation. Ikaw ug ako involved, meaning need na to nga i-fight kini mga butanga. Need na to nga barugan kining mga butanga. Need na to nga i-fight. Of course, dili na to kalimtan nga partner ta sa Ginoo. Dili ta mo fight alone. Partner ta sa Ginoo. Mao nang pilion na to adlaw-adlaw. Lord, di na ko kaya, Lord. Lord, na ako'y maabot nga kuan, Lord, tabangi ko. Nakig-partner sa Ginoo at the same time naatay pailob, di ba? Nana nga panghitabo. So need na to barugan, need na to i-fight at the same time kig partner ta diha sa Ginoo. So now, dili na ta maingon nga impatient jud nga tao, wala jud di jud ko mausab, di jud ko maogi niya nga ko dili ta moingon nga inana. Again, need na to i-fight. Dili sa ingon nga atong i-achieve, kundi ato ang i-receive. Again, ang fruit of the Spirit, ang kaning pagpailob, dili siya achieve, kundi i-receive. Need na to barugan para ato ang madawat nga ebidensya guna sa buhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So medyo bati sad kayo nga unsa maning siguro mo anang Ginoo nga unsa maning ebidensya ako ang gibuhat nya wa man siya galihok nga wala ebidensya like na wala makita. So inana ang pailob requires siya og active nga participation. Ikaw ug ako need ta mo barog diha nini mga butanga. Adunay tulo ka mga examples. Actually, daghan og mga example nga ato ang pwede mga unan about nining pagpailob, about nining patience. So, apan aduna lay tulo nga akong kuhaon nga biblical example. Ngayon which aduna tay mga butang nga makutlo og ato ang ma-apply sa ato nga kinabuhi. Una nga example nga naay patience nga atong pwede makatunan si Job. Kini nga tao si Job, in which mabasa na nato sa libro ni Job. Og siguro makaingon ko nga daghan kanato nga makarelate sa kinabuhi ni Job tungod kay naman siya sa kasakit na siya makaingon sa atong kinabuhi nga Lord wala na nay pag-asa. Sama ni Job, adunahan kayo o sa kapamilok lang, wag tangtanan ang iyang mga bahandi, iyang nga pamilya, iyang tanan-tanan, nagkasakit pa jud siya. So well makarelate ta pero dili sad ingon ka lala nga sama ni Job nga back to zero jud. So inana, ato ang makita diri kung unsa ang karakter sa pagpailob nga gipakita ni Job. So si Job adunay mga nasinati sa iyang kinabuhi, mga kalisod. And then diri na to makita giun sa pag-apply ni Job ang kaning patience, ang kaning pagpailob. Atong tan-awon sa kinabuhi ning Job, sayon ra ba? Dili, di ba? Dili jud siya sayon. Dili siya sayon inana nga from 100% o sa kapamilok lang hagba 0%. Wag tang tanang
bahandi, wag ta apil ang tanan apil iyang pamilya. Siya na lang. Inana ang story ni Job in which naghatag nato og kaalam unsaon nato pag-endure, unsaon nato paglahutay sa nian ng mga butanga inubanan sa pagpailob. And then tinuod makita sa kinabuhi ni Job nga kanunay siya nga nagdepend sa Ginoo all the time. Iya pong gibarugan, iya nga kagalingon, righteous ko, wala ko'y kalapasan nga supak diha nga gibuhat diha sa Dios. Yang gifight nga innocent siya. Inana ang ato nang mabasa ang kaning libro sa Job. Di na ito mabasa, taas kay na siya. Mo nang ako na lang gi-quote. So inana ato makita ni Job, padayon siya nagsalig diha sa Ginoo, tinuod ang Ginoo, yang gistod ang yang ground, ni barog siya, og patient sad siya, nga yang gi-endure, yang gilahutay, ang tanan, kang unsa man iyang nagian. Of course, gibalik sa Ginoo, ang kadagaya sa iyang mga bahandi, ingon man ang iyang pamilya. So, inana ang Ginoo. Gusto niya ihatag iyang gugma, gusto niya ihatag iyang comfort, iyang kaluoy, iyang grasya. Makita nato sa kinabuhi ni Job, is gibalik ang abudansya kung unsa man ang nawala niya. And then atong makita og nahibaw-an og atong makatunan giunsa pag-endure ni Job sa kana nga kasakit. Siguro makarelita pero dili inana kalala nga sama ni Job. Glimpse lang nga makarelita. Ikaduha kaning si Abraham og si Sarah. Abraham og si Sarai. Ato na mabasa diha sa Genesis chapter 21 sa ilahang kinabuhi nga tigulang na sila. And then padayon sila nag-ampo tungod kay gisaad sa Dios nga mahimo siyang amahan sa tanan nga nasod, father of all nation. And then 25 years sila nga naghandom sa kana nga saad nga makabaton sila og anak. And then sometimes siguro makarelate sad mo, sometimes siguro sa atong kinabuhi adto natay mga pag-ampo nga atong gipaabot sa Ginoo nya. Wa jud naabot, paabot lang sige lang tag-ana ba nga paabot lang ta. Maabot ra ni natay mga tinguha, natay mga plano sama niya ni Abraham og Job. Nay saad ang Dios ag ilang gipaabot og sa atong tan-awon diri is sa ilahang nga sitwasyon wa nay pag-asa, tiguwang na gud na makaanak pa sila. Wa nay pag-asa, urag mga 90s na siguro sila or 100 ana ilang edad inana ka like wala nay hopeless na ba, wala nay pag-asa. Then wala nay ingnon ta nga wala na ilang paraan nga sa tawhanon nato nga pagtan-aw, wala na ilang paagi nga ilaha pang makamit ang maong saad sa Dios nga makabaton sila og anak nga lalaki. And then ang nakanindot lang ani nga storya ni Abraham ug Job kay kanang makita og magiportray og unsa jud ang kasing-kasing sa tawo. Ma-reflect jud ba ang kanang humanly nga karakter ba ni Abraham ug ni Sarah ilang pagpailob. Abraham ug Sarah ilang pagpailob, nakabuhat sila og sala, nakabuhat sila og sayop, or wala sila nagdepend og salig sa Ginoo. So now siguro sa tan-aw ning Sarah nga unsa man ako pag anak Lord nga tiguwang naman kay ko nga wa na ni tsansa. And then siya ang nibuhat nga makabaton, iya murag giput into her hands ba nga ang kana nga saad siya ang motuman, si Sarah ang motuman. So naa siya isulugoon, ayang gipadog ning Abraham. And then mao na ang nahitabo karon ang Muslim, ang Islam mao lang gisunod, in which dili mao ang gisulti sa mao na si Ishmael, dili mao ang siya ang gisaad nga anak. So sometimes ato pod nga kinabuhi og nagpaabot ta natay mga pagampo nya usay makaingon ta murag wa man gitubag sa Ginoo. Ako na lay mobuhat. Sometimes natay na nga attitude humanly kayo karakter gid sa tao ba nga murag di gid na makapaabot. Ako na lay buhat. Samay na ang gibati ning Sarah. Dugay man kayo 25 years nya murag way tsansa. Ako na lang Lord. Nana ang gibuhat ning Sarah, in which nakabuhat sila og sayop
pero nagyapon sila sa pagpailob. Now, ato makita diri sa Habakuk 2:3, kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon ug mahitabo gayud kini. Busa bisag murag dugay kining mahuman, paabota lang kay moabot gayud kini. Nindot kay ni siya nga saad sa ato ang siguro ma-apply po sa ato matagos sa kinabuhi, sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Now, ang istorya ni Abraham ug ni Sarah kay nagtudlo kanato unsa ka importante ang kining pagpailob and then mosalig sa saad sa Dios. Now, despite sa ning naate pagduha-duha, dugay man kayo, ako na lang Lord, na despite natin mga pagduha-duha, naatay moments nga kanang wala tay pailob, ako na lang oy dugay kayo. Natay inana nagpabilin nga ang Ginoo nga faithful, matinud-anon sa iyang nga saad, matinud-anon sa iyang nga pulong nga iyang i-fulfill, iyang tumanon unsa man iyang gisulti, unsa man iyang gisaad. Ingon masab-usab, ingon masad sa matag usa nato ka kinabuhi nga nagsaad siya ug tumanon na sa Dios. Ikatulo nga example in which mao ni ang pinaka-perfect nga model, perfect nga model mao si Ginoong Hesukristo. Ikatulo, Job, si Abraham ug si Isaac, then si Ginoong Hesukristo. Sa unang Pedro 2:21 ug 23, gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo. Model si Ginoong Hesukristo sa patience, pailob. Og naghatag kaninyo og panag-ingnan aron inyong sundon. Model. 22, wala siya makasala o mamakak. Sa dihang bugal-bugalan siya, wala siya mabalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig Ginoo niyang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga na maghuhukom. Now, so kini ba og ato ning i-apply sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bugal-bugal lang ta, bawas dayon. Basta langayan diwa. Watay pasensya ingon nga tawo nga kita hulgaan ta, hulgaon sa nato. Inanang ang karakter sa tao og sayop na siya. Mao niya ang model nga gi-present, gi-express ni Ginoo si Kristo sa iyaha nga kinabuhi, diri sa kalibutan. No, atong imagine manluluwas si Ginoo si Kristo, manluluwas sa kalibutan, and then yang gibiyaan ang gingharian, and then niadto siya sa pasungan, na tao ngadto sa pasungan. And then, ang mga tao nga wala mutuon niya, ng mga tao nga i-criticize siya, ng mga tao nga nag-persecute niya, ng mga tao nga grabe ang kasakit nga paghatag ni Ginoong Kristo. And then, si Ginoong Kristo is nagpabilin siyang pasensyoso, nagpabilin siyang adunay pailob o nagbuhat siya nga buluhaton, mao ang pagluwas sa katawhan. Padayon siya sa pagtudlo, padayon siya sa paghiling, padayon siya sa paglakaw. Sa iyang nga purpose, mao ang paghatag og kaluwasan sa matag usa kanato. Grabe ang nasinati ni Ginoong Kristo. Kung bugal-bugal lang kita na bugal-bugalan punta, nakasabot sa Ginoong Kristo. No need nga ato pong bawsan o bugal-bugal. Gihulga ta, gipersecute ta, kasabot si Ginoong Kristo tungod kay iyahan ng nasinati. Og nahimo nga nagpailob si Ginoong Kristo sa kanang tanan nga nahitabo niya, ingon man ngadto ibabaw sa cross. Nagantos ang Ginoo og nagpailob nimo og nako. Si Ginoong Kristo ang atong modelo. Mao nang kita atong pilion adlaw-adlaw nga magpailob usab. So kanang mga storya sa Biblia, actually daghan og mga storya nga sa Bible mahitungod sa patience o kaning pagpailob. Si Ginoong Kristo, si Abraham og si Sarah, si Job, kana naghatag og nindot nga ilustrasyon unsaon paglahutay kining kinabuhi ang adunay pailob. So now, atong klarohon, dili ingon nga atong magin ang perfection, nga ma-perfect ginato,
kanang 100% ang atoging masunod, makopya, in which si Ginoong Jesucristo ra ang naka-perfect, walay lain. Si Job og ning Sarah og ni Abraham na sila'y mga lapses, apan nagpadayon diha sila sa pagsunod nga adunay pailob. Again, dili about siya perfection, nga ato ang ma-perfect 100% masunod nga naay pailob. Siguro karon nga adlaw wala ra kayo traffic, inigkaugma traffic kayo, wag tangang pailob, pep. Siguro karon nga adlaw is nindot kay ang panahon, inigkaugma, grabe ka init sa kayo ang so cold dayon na wala tay pailob, wala tay patience. Again, dili about perfection nga 100%, kundi atoan ang pilion nga adlaw-adlaw magpailob. Nasayod ta nga magpailob, dili lang kay nagpaabot ta, kundi sa atong pagpaabot nagsalig usab ta sa Dios. Kung dugay ta nagpaabot, mas dugay usab ang ato ang mas grabe usab ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Ikaduha, need siya og active nga participation. Ikaw ug ako involved mo nang adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Wala ko masayod sa unsa ang status sa inyo nga kinabuhi. Anaa ba mo sa hope? Grabe inyo nga pagsulay, kasakit, nga inyong gi-endure, nga doon ay pagpailob, or naaba mo sa about ning Abraham og ni Sarah, nga doon na may mga pangandoy, plano sa kinabuhi, nga feeling nyo, mura magdi matuman. Again, nagisgot, nagsulti, ang pulong sa Ginoo, karong taknaa, magpailob ta, og mosalig diha sa Ginoo. Dili about perfection, kundi about ato ang pilion nga magpailob ta adlaw-adlaw, magampo ta. Ginoo, salamat sa mga pulong sa nga nag-remind ka namo amahan. Sa matag usa ka namo, Lord, kadungog sa imong pulong karon nga among pilion amahan nga magpailob kami adlaw-adlaw. Ginoo, padayon ka mag-bless sa matag usa ka kinabuhi. Kadungog sa imong mensahe karon, wala ko masayod amahan sa ilang nga sitwasyon sa kinabuhi, unsa ang status sa ilang nga kinabuhi, o Dios. Haba sila sa Abraham o ni Sarah nga doon nagipaabot ng mga plano, o ano aba sila ni Job nga ana sa kasakit. Ikaw, Ginoo, padayon ka maghahatag, Ginoo, og pailob sa ilang nga kasing-kasing. Kini mga butanga, Ginoo, ilang isalig diha kanimo, o Dios. Padayon ka mag-remind, magatok-tok sa matag sa kasing-kasing, o Dios, nga wala kami mabuhat kung walay mga tabang. Munang angayan ka namong tugyanan, angayan ka namong saligan, takos kang alagaran og pasalamatan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship every Sunday at 2 p.m., a place to connect, grow, and walk together in faith. CBDTI fundraising activities are still ongoing. Let us continue to support the mission in faith and unity. By God's grace, we will be celebrating our church anniversary this March 15th, 2026. Joint service will be at 10 a.m. For registration, please coordinate with Sister Maluz. Come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience? That's completely okay. We train, we rehearse, we grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before April 19th. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them.
drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.